malipay ko. Kay mostly sa akong experience gikan sa pagkabatan-on hangtod karon nga naupaw na lang ko. Daghang kay kong naila-ila ng mga bayot, mga professional, mga respetado, mga kugihan. So kung para nako, unsa akong batiyon kung akong anak bayot, malipay ko. Kay mostly sa mga bayot nga akong nailhan, mas kugihan pa sila, mas breadwinner pa sila sa mga tinuod nga mga lalaki ug sa mga tinuod nga mga babae. Mas powerful pa ang mga bayot compared sa mga babae ug sa mga lalaki. Kay daghan kay kung nakit-an nga mga breadwinner, sila mismo ang nagpaskwela sa ilang mga manghod, sila mismo ang nagatiman sa ilang mga ginikanan. Kay katong mga anak nila nga lalaki ug mga babae nga minyo na wala na diha sa ilang kiliran, ang mga bayot nagpabilin. So proud ko kung pananglit man akong anak bayot.